Hello guys, madong adlaw natong tanan. Karong adlaw day guys, napamislik si dagig-dahig kay ako sakit ang kalawasan lagi kay mo lagi ning madagat ha. Dapat isa pod girl pag ko kay sakit ko pigdang tijan. Nga naman, bago pang kanamaho nga dagan siguro ka. Ha? Pangadto ni naghaplas ka katong pinalit ka. Katong haplasan mo tijan ka. Lakaw na kay mutabang kong mutabang kong nanahilin og bunot sa lubi kay magbiko si nanahilin bi kaw luoy si nanahilin bi. Kaw na. Lakaw na bi. Atong haplasan ko ang haplas na. Nay mga ko na si mama maghaplas kay haplasan ang tijan kay sakit ang tijan. Lakaw na kaw. Mutabang kong nanahilin. Magbake ko mas kuan guys. Nananghilin siya. Luoy man pagdi tabangan to pa may gilakaw. Anong kabuok lubi mtong buntan kaya nipalit bidag lubi ni Uncle Roy ang tabangag bunot may madal man pero kakaamig biko basta sakit nitong mga kalawasan lihak kaya punta kaya ron di madadunan simbako igda ko dari kay agsiliksi ang gisaka dari kay manaminaw gitawag sakitan day tijan kadong likod ang lagis na ipahilot ko lang kay gidugo pa man ko bawal ko na paghilot og dugon bagat lagi ko na pud ni kay kanang ang dugo bitaw ginagmay ra og magnapin og mangihi ang lagi to kasag bagat pa ni kay kanang sikog drive ba hala na raman ginuunay na sayod ginuunay hala na raman ginuunay bahala salamat sa Ginoo salamat tas Ginoo nga tagang patagdaghang grasya o baskog nga panglawas labi na sa ang anak na nagtatay nga gitagan pa sila baskog nga panglawas Lexe naman agros dagto kay namuwak na pod guys. Naganap po ibuwak adto ko. Lag tayo sa. Sinanay way ni haplas noon. Sakit ko na sa titanay. Panuhot na kay gapon natug nagsikretrik pan. Buto wa gibuto ranay pikkuan ako na. Sumangil na. Tadi ko be. Good. Tiniod be? Na bugnaw ko singot, ipaningot bugnaw. Singot report. Ay, malusan ako ah. Di siya mag-electric pan Lexi ha? Electric pan nga. Muan na. Ikaw? Pagin na. Pwede dito. Salamat na bunot ako sa lubi. Pag ikaw na wala po kay haplas. Tara guys, buhi pa malagi na dis ani sa kang aruroy na. Pero sino naman siguro ni. Pila kay bikuhong manang. Nga naman kalubi. Sa ido bang dari? Kare nagilingkuran na unsa man ri. Kana ako diya tuwa na way. Binignit unta to lami. Ngibog kog binignit. Kuno ka nay. Tan-as na nay ikor pa mag-photographer na nay. Nanay tripod na. Love you. Kahit man. Isi. Dakos likod nagbunot arang gidadari ko ang kita patay lapos nang kanapa radyo luoy mapuingay pag nasatay. Di na maka-concentrate og paminaw sa radyo. Nang dari ko ning area ko sa likod. Kita na rabay mo adjust kay mo makatinahay kalipas siguwang ng radyo. Binadi na kita. Kabangan pas manang kay. Luuin taon pod. Kaning mangiloy unta tagaan patagdaghang grasya aw. At kita mamaalay mag-unsa man ta. Buka ra taos bitong manang. Lamig ko ano tagakaginiknit. Pero wala na noon tayo saging hinog.
Baka nagpasyon na ba ni? Insta na pasyon ni nga katong Wah. puwa pink. Anong tinuod eh? Pink? Ang kaning kuan day guys, kaning bunot, grabe ugat ang kamot eh. Nga nining mga kugihan aw. Kuan guys, kaning bunot, din ilabog kay ihaling ni pausok sa mga lamok. Tapok na diha, gamit gihapon ang bunot. Kuan dito di naman ipakudkud grabe din ikudkuron kay na naman kuan igo na naman ni pa kagod to asas man ang magpakagod adto gyapon siguro sa mga pakaguran. Diyan na bakun. Kay papamas man ang diha na uli. Ang hapit mo to na gani atas. Tatlong kam busat barihol. Kay injang hapon matumis manang sa sudlon. Kay magatod po daning jang dikuhon. Likse! Nauman na ka? Gagmay mag-unod. Sud. Aron daghana na ba pagpasyon na nira? Nagadto ilang. Kuha niyang guntan guys, pilang kalubi. Na may gidugang ni nanay duha. Ano, 8 kalubi. Uy, ice cream lagi Rose. Ice cream din, tingog, labay. Isi kriyam. Dahil. Ano ko nung kaning palit ma? Hyper day. Day. Palit rata. Palit rata dahil kan kaday. Wa na day nagpa. Sutoy raman pod. Dirty ice cream man to day. Oh, balik pa. Oh, kinukugahi mo ng bunta niyo. Luuyang Aliana. Mo palit rata po Honday. Ice cream man dyan nagdiwa na mo nagpislang. Pislang pa rin yung silik-silik ubo pa. Si Ann! Nanuman na ka diha? Sakit pag tidani mo? Agros nga buwag bitaw te kay nanapoy daghang ning bukad. Imong handumanan sa imong honey remix. Sana all. Sana all te na ay honey. Aning ibutang sa adtos punuan sa adtos among halinganan guys kani mga buno. Kay jang hapon halingan na pud ni karong mabintahag mga lamok kay ini kahapon grabe lamok murag kabaw karat bitaw. Nagkakajug lamok. Paspas na diha kaon kay mga manak diha. Di palitag ice cream. Kamusta imong papaday? Wa naman ni tami og tawag sa ang cellphone. Ha? Namura ako na magisugong alya nagtawagan ka dyan papa. Chatan ra day si Jaray patawagan day. Harang chatan nga patawagan. Ug mutawag lagi pod, di man mo po mo tingog wala pa jatig. Na. Mama Oscar. Braski buloy.
Day, gagmay man cute maglubi. Sige na. Ano ito? Busbat na niyo. Tawa guys. Basta kalag-kalag. Daghan di man gibunot. Kudkud. Sana all. Kudkud. Magbiko sino na ihilin, day. Kaang kagbiko. Kaang kagbiko. Be, kamusta, be? Sakit pa? Kadyo? Ha? Pawa ito ka. Palabi mo kag-electric fan. Manus liksig. Di magsilbig liksig. Way electric fan. Kay grabe dong. Kuan, sing tunon. Bisag bagyo hala. Daan pa din na sa unas Manila pa. Nga ako. Di ko kagwan pag electric pan. Agsida. Magbawkot ko. Agsida na ka electric pan. Buntag. Pagkadlawan. Jadi na ko kaantos. Kitugnaw. Anong pagngun. Gapon po. Waman sila. Hapdira man sila klase gapon. Ipatug na mo. Nag-electric pan. Dahil po. Paduo po sa electric pan. Pero buntag. Sinanay ni haplas. Pugnog singot ko no. Nagbunot ko glubiday. Mag-birthday ba ko kung otro. Surod to, day. Kaloy as ginoo. Magkukabaw. Kano sa birthday? Kananay. Hapit na, day. Katitatiri, day. Katitatiri kang nanay. Tabag ampo ni titatiri nga. Makaluwas na, day. Sa sakit. Aro makauli na. December pohon. Terus aman di ay. Dugay-dugay na. Baka nitong buwan na. Kalimot ko. Dali aras buwan guys. Tabangi pamig-ampo guys nga si Tiri. Kapit na maoperahan dya. Minta okay lagi dyan operasyon. Survive ba? Okay. Nanay dari, gimingaw na po kami. Makaulit na. Okay na. Okay na dyan sakit. Umanag anong kabuok guys. Diyan na pa'y duhagi. Hatag nina. Igit pagkapi ni nanay. Kay basin ko noong. Kuan ra ka ba? Kay lamigbit ko. Kay gagmay maglubi. Naiduha. Tiwasan sa rin na. Dara guys. Naman ako panit. Dara guys. Naman ako bunot sa lubi. Walo kabuok. Ang klase tayo sa. Ina mamali ko no sa aming chat mo sir. Ha? November 6 pa ko nung klase day. Balik. Medyo nga tayo sa. Martes. Kung kayo ma-iskanilis tayo sa. Ma'am Shuna. Anang gikuan guys. Anang gisit sa sako. Kaya ang ibutang agtuarong halingan anja. Walo kalubi. Kaya naman tong gipat. Paang manang. Imas na na ipakapiginan og duha. Tulingan man nga isda, bawal rong nanay. Kay duguon. Susin kay hindi lang hinlog agi ba? Gamit ka dug ubi kani gamit seneb. Kani pang bagol gamit pag magsugba. Pati ning bunot gamit hapon. Love you, Day. I love you, Aliana. May lamig magbalik-balik. Mother! Agoy, what you?
Nag-insarap ka da, nay. Unsa dayon mo mong gingan na nga palitag abono? Patula lagi na mga. Dis ana nga pagkapatula. Ay ka bili sa bili mo. Kung kami kanhimot na ko an. Deka ko red. Peanut na to. Peanut tree. Ya. Tapos dumadan to upat. Lima. Ipaningot ko eh. Tanong kailan may mga taong bulig-bulig. Uma. Di ba kita man jud ka? Lami tanawag ginas na nes katong peanut tree guys katong nay. Kung kita ba mos vlog na mga katong to bisig suong nanay, da dapat tos vlog ri porami. Katong nakuan sa biyahe ni Dro sa GMA. Kikan to sudlon tos igsuong nanay. Da may mga list rin na direct na da nang wapog ko katong Limbahon, buhi ni. kuan. Katong ning tubo na ba jud? Git-igo ra kita ram dari dadaghan ang kita nang nabuhi na. Amo da ko. Unsa man? Katong dato mong tuturo dito ko buok. Niwangon. Abunuhan ra to. Ba taga buno ang papungon pa yung duma. Nay nara ba to gihang justiri na yung puhog pwede na kuno kamutian ag kamuti. Binlan kuno si jag kanang wa kamuti eh. Ilang sa dari. Ubos. Ang itong Sarap tiribers. katubling atong pamuti ang kanang uban ida dun na isanin. Kaya rong malingaw po si jag kub-kub da ana. May kare, ado ito rin biyabas ha. Uso ka na anay. Mabuhi na po kong biyabas dari. May mga biyabas, malingaw mga bata. Bisan, hindi kumukha ang biyabas. Nay, usukan. Kani ba unsa to nanirak dito na rang daghana pasyon lagi to nay no. Bao. Unsa man dito? Pasyon to. Sino-sinaw. Unsa sino-sinaw? Sino-sinaw ba na iwan? May sibutan na. I love you, Day. Pani ka ng sinaw-sinaw. Ha? Haba? Kana ba? Lagi, sinaw-sinaw lagi ni. Hani ba sino-sino, nay? Ngari ba? Ah, Kapit ni. Tabong ko ng giti ay. di, kani ba? Kana lagi di pareho. Lain, ri. Kabaw sa ni kana. Pasyon mo guro ni. Pasyon ni, nay. Andan ang Ibtan ko ng isa. Oh, dili. Ang baho lagi yan siya ni. Padag ko salaman kung sa ingari ba. Ang dagkana, rabatid. Nanirak. Dia pasyon na hirang pasyon. Dia pasyon na rin. Pasyon din siguro na. Kay pasyon man na. Pasyon. Na. Kan gisa. Kani mo na magiging sinaw-sinaw. Kani sinaw ko no. Sinaw na tambaw po na. Diyan hinog ng pasyon. Pasyon. Di anay puwahon. Hinog na. Puwahon ni. Ano kung da atong ang na. Nanapod ka na eh. Wala ito ko na da atong ang na. Eh, harapan eh. Napuwahon. Mukhang ka? Eh, panay, mukhang ka? Ano bebe? Karon mag... Di ingag ka na dyan. Panagsara-sara mo ka buo. Diyan na kakaunog ka ng busog ka. Hala di apod. Agdani day dapat na mo puwahon. Hala nay. Puhan din na. Di hinog na ni. Sabi siya na yun. Itong liksi ni. Nay daghan to katong ipangkuhang Mama Julie. Nangahinog na to. Dani dapat agpuwahon. Kana sila puwahon na. Puwa na pink. Pink man. Ang warap. Ano ba ka dyan? Ano na ka pala? Aran luod ang malbiri na yung katayan. Wala nagkabunga. Mabilig malbili. Ay, di am day bunga to mo di ha. Malbiri. Ha, may madre. Malbiri, loe. Paano ni? Di mo pa ni mapuong. Check di raman na. Nabita pedagang malbiri dito. Ano ka nang kuan ang ganahan ka tong Lutila Marcial. Da, pinatre. Ay lang may magbunga, bulig-bulig man. Bulig-bulig bitaw. Bulig-bulig. Ay nagraman sa limon. Ka nagbungag limon ah. Hani gulili na punay. Amin nga sandod sa kuan. Day. Sa may naong sa duwin din ay. Oo, sa Oh, wala na. Duwin din at papadunas tayo sa. Basin. Salamat naong duwin. Katawas na nay. Lagi tayo sa. Nabuhi na amon ni kang gitasok nga kalabo. Tapos datong ipangtusok sa agyanan. Nay, dahil nay, buwan ng kalabot. nay. Tanawa, nay. Asa? Tanawa, nay. Ina na na. Adja, ija puro bagatas. Kusika ng gata. Ano guys, di ka nagbunga. Ano Oscar ng gabas ay matumban. Oh, atong liksi na. Diara na. Di ka nagbungag. Butatos, tangal dik doble itong. Napay pasyon ng dampo. Tara guys, gios ka namang nanay agidang biyabas nga gingag di hilabtan kay limbahon na pink agwanay. Pink pagidang uno da nanay.
daghan tayo mga prutas sa boss. Nay kapajas, dai kani nang ni nga sa disaka na kapaliwat nay. Mimong na anong tamitro na nang Dapoy nang kagihapon. Mana do abo. Taysa? Patang ko dito. Di pa day. Kaya po di nabuhi na yung udutan ah. Dapoy tangad. Turok man eh. Mo nagtangad nga gipangkuha dito shop nay. Di. Na. Insa din nay murag luy-an nay sa nganda ni nay. Agpa na duwa. Tambaw ni. Oo, patong nay. Kasi nga ni kusingan sa kuha. Namunga na day kapajas din na des likod guys da. Ang dilaw. Da. Namunga na. Napiloy as tungod. Manila taysa. Unsang buwan na to stiring nilarag Manila nay? July kuno day kasi aliana sig pangutana. July 23. July 23 kuno day. 22 mo pa ni abot mga uman nilang ka man sila. Darip ko sa ubos da kay daakuan. Napit ka pa dito duro nga puno ng mga na. Haman. Surbis ako dari. Napo diri ang Dari ko agi nay. marang gingon. Dalagi batong nay. Marang tugas ko niya gabuliso di kay marik. Wa man nakuwag atong da naman tay sili dari. Wa naman nakuwag kamatis na abuhunan da abunuhan. Diara humanda ka kakao pag ikay na hinog. Na kita nang na. Unsa man? Atong diri mar. Darag peanut tree guys, da kita nam ni nanay peanut tree. Dana pag buwak dari nay. Na pagbuwak. Darag kape. Niwangan gali ka padas kay Da kape. niwangan. Tapod. Kana may prutas dagali pa. Sa di mapuso awa pa. Wa pa na. Dagali pa kuan avocado din avocado. Pag masa ko dang sundang na kay puong danang malbiri nay. Di askibuloy. Gibalhis kibuloy kay ngibkib sa motor. Dapoy mangga. Pero kang ate Janet masiguro ning avocado or mangga. Kaning dapoy rambutan guys sila rambutan. Rambutan. Di rambutan ni. Na rambutan. Dapoy malbiri na napidaghang malbiri. Na bunga. Ingna. Agbulang hoy ni mo na. Darag black sa puti. Neno. Da black sa puti. Karnaba, kakao, grabe purotas pa imo kaloy Ginoo. Hindi para mahinog na simri. Ha. Ang kakao. Kanus apa man din buwan na nay? Dapat di ay pasyon, man pasyon nga. Puwahon ay. Ang pakatil kakao. Isi na nalagi pog silingan. Tukar na pagkabuhi. May kakao guys eh. Kapadas din at daghan naman yung bungag kapadas na eh. O namunga. Mubo ra ginang usa na kanang violet. Mga nagmas kalendar ay kung sa buwag. Luwer magduda ng kulroy nagusbat naman di ay. Lalo uy. Dis atong kang tatay hinatag nga dudan to na hinatag lo to. Ingin na ba dis tatay diha kana si mag mon ha si jadi asuway di nagusbat naman. Lisod si tatay pandu-panduon siya. Ikaw diha na kitaan ka na nagdujan-dujan ka na sa itong adlaw. Majo po kay hangin. Tananay, mustak na ka na